Pila ka semana sa di pa ang school opening karong petsa 24, subsub na ang pagpangandam nga gihimo sa mga eskwelahan. Sama na lang sa mga musagop sa modular learning nga giandam na ang learning modules nga gamiton sa kabataan. Ang report ni Nico Sereno. Nagprint na karon sa mga learning modules alang sa mga estudyante kini mga magtutudlo sa tabok sa Dakbayan sa Mandaue samtang nagkaduol ang klase. Sa pagkakaron, week 1 pa sa module sa 8 ka mga subjects sa high school ang ilang gitrabaho. Ug tuod man, daghan-daghan gyud ang bond paper nga magamit. Gamit ang budget sa school maintenance expenses, mipalit sila karong bag-o og 300 ka mga reams sa bond paper ug 8 ka toners alang sa printer ug photocopier. Apan ilang banabana, igo ra kini sa 2 o 3 ka semana nga mga modules sa mga tinun-an. Ang kaning kuan, toner, kaskayo, bond papers, and then teachers also kay daghan ang nag-work from home. So limited ra. Gawa sa kakuwangan sa bond paper ug ink, usahay mupalyar pa ang ilang machine nga maoy makalangay sa trabaho. Ang eskwelahan dunay 945 ka mga estudyante karong abli sa klase. Muna mong struggle, so muhunong na sa mag-reproduce, niya mag-paper jam, birahon, so papahuwayon na sa photocopier. Na-paper jam, nakasag ng number of bond papers, so tendency mo nandalira makuan sa damong bond paper lagi, makonsume niya, kuan pa, daghan pang inog-print ba. Ang mga magtutudlo sa elementarya susama sa bughagit nga giatubang sa pag-andam sa module. Kapin 1,200 ang ilang estudyante ug andaman gyud og module ang kada usa sa lain-lain sab nga subject. Bond paper, ink, asobra mo ginay priority needs nato ron kay actually nag-MOOE gid siya ka funds pero di gid maato ba tungod sa kadaghan. Labi na nga daghan tag estudyante diri sa Tabukwan nya. Imagine nimo sa usa ka bata pila ka subjects nya pila ka pages by subject. Base sa survey sa mga estudyante sa Tabuk, menos ra ang mipili sa online learning kay walay gadgets nga magamit. Mao nga midesisyon ang eskwelahan nga mag-modular learning na lang sa tanan. Ang mga module ihatag sa mga estudyante kada semana aron ilang itubag ang ilang mga nakatunan. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.